Maayong adlaw kaninyo mga amigag amigo. Karon maghubad ta para sa atong natawhan sa bulan sa Oktubre. Oktubre o no? Kung ikaw nataw sa October 1, ikaw dool ka sa kagubot. Kung ang imong mga ginikanan, mag-agad sa imong mga desisyon. Kung dili sad ka, magbuot-buot. Mag-agad sila nimo sa imuhang desisyon. Kung ikaw, luoran sad ka nga pagkatao. Kung ikaw, dali rasad ka maulian. Pero, dili sad ka magdalo. Daghan sang malipay diha kanimo kay dili mang kadalo, manggihatagon man ka. Ug ikaw naa kay plano nga gusto jud ka makahuman sa imuhang pagtuon kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug gusto nimo nga manarbaho jud ka sa gawas sa nasod. Ug imong plano nga mupalit jud ka og balay ug yuta aron makatilaw sad ang imuhang mga ginikanan ug mga igsuon ug kaharuhay sa pagpuyo. Gusto nimo nga magtukod ka og negosyo aron naasay ka paninguhaan ang imuhang mga ginikanan. Ug gusto nimo nga ang imong mga igsuon imo jung paiskwelahon kay aron gusto man sad nimo nga ma-professional mong tanan. Mao na nga ikaw maningkamot jud ka bisag unsay mga trabaho imong sudlan basta tarong lang. Kung ikaw madinumtanon sad ka nga pagkatao. Kung ikaw magdumot jud ka pero maayo rasad ka sa mga tao nga nagtinarong nimo. Kung ikaw daghan sa mga tao nga muduol diha kanimo mga yung tabang. Unya mo tabang jud ka bahala gamay basta makadala. O pag-ampo lang sadpod sa Ginoo nga makatunong ka og asawa or buutan nga bana kay pulanon ra ba ka kinahanglan nga ang imuhang partner sa kinabuhi andam sa imuhang pagsabot sa imuhang kinaiya. Og nasay plano nimo nga di ka gusto mga asawa mamana og wala jay trabaho. Mao nay hubad sa imong natawhan October 1. Kung ikaw natawo sa Oktubre 2. Kung ikaw natawo sa October 2, ikaw hilig ka o nightlife. O gusto nimo nga makasuroy ka sa laing-laing dapit. Hilig kag adventure. O ikaw gusto ka nga makahuman jud sa imuhang pagtuon aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon. O imong plano nga manarbaho ka sa gawas sa nasod aron makatabang jud ka nila. Kay gusto man sad ka nga mupaiskwela sa imuhang mga igsuon. O gusto nimo nga mahuman jud silang tanan. O ikaw gusto sad ka mupalit og yuta aron imong himuan og balay aron makatilaw sad ang imong mga ginikanan og kaharuhay sa pagpuyo. Og bahin sa imong trabaho maayo sad ka dihang dapita og kasaligan sad ka sa imong boss. Daghan sang malipay nimo kay maayo man ka sa trabaho. Og sa negosyo, maayo sad ka dihang dapita. Og ikaw dili kadalo manggihatagon ka nga pagkatao ilabi na jud sa imong mga ginikanan og mga igsuon. Og ikaw
tinangga jud ka sa imuhang ginikanan og mga igsuon ug naasay imuhang pagkayawyawan. Dali ra ka mangluod, pero dali ra sad ka maulian. Ug ikaw, emosyonal sad ka nga pagkatao ug naasay imuhang pagkasilosa or siloso. Ug hilig sad ka kuan kanang dili kaganahan ba nga nay tao nga masilo nimo unya ikaw dili katingugan unya ikaw mutingog jud ka mo na nga ikaw muprangka jud ka maunay hubad sa imong natawhan October 2 para sa nataw sa October 3 o kung ikaw nataw sa October 3 pugihan ka sa trabaho ug dili ka magpaulahi sa panahon ug mangita jud kag paagi na makakwarta ug bisag unsa na lang imuhang sudlan basta tarong aron makakwarta ug bahin sa trabaho pugihan sad ka kasaligan jud ka sa imuhang boss ug daghan sad masina diha kanimo. Ug ikaw, dili sad ka magpadaog-daog, muprangka sad kag istorya, daghan sad masakitan diha nimo, kay imo manjud silang sultihan. Ug sa negosyo, maayo sad ka, muasinso jud ka, kay maayo ka mugunit og kwarta. Imo jung ipahiluna, naadyo kay listahan sa mga palitunon. Ug naasad kay plano nga manarbaho sa gawasan nasod aron makatigom kay dako kag plano nga magtukod og negosyo mutigom jud ka aron makatigom og kwarta aron makasugod sa negosyo ug ikaw naasay imuhang pagkamasinahon nga pagkatao. Ug ikaw, musaad, imo jung tumanon. Ug naasay imuhang pagkasilusa or siluso. Ug yawyawan sad kang pagkatao. Ug ikaw, ang imo ra ba jung plano nga dili jud ka magminyo ang imuhang partner ug walay trabaho. Gusto jud ka magminyo nga ang imuhang partner na adyay trabaho. Pag-ampo lang sad, aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi, maunay hubad sa imong natawhan, October 3. Para sa nataw sa October 4. Kung ikaw nataw sa October 4, maikugon ka nga pagkatao. Bisa nagkalisod ka, dili jud ka mo istorya, kay dili ka gusto nga maguol ang imuhang mga ginikanan o mga igsuon. Kay ikaw, mao'y ilang head sa pamilya. O ikaw, mapinanggaon sad ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon. O imong plano nga makahumanjud ka sa imuhang pagtuon. Kay aron, ang imong plano nga manarbaho ka sa gawasan nasod. Kay aron, makatigom. Kay gusto man sad ka nga mopaeskwela ka sa imuhang mga igsuon aron malipay ang imuhang mga ginikanan. Ug naa sad kay plano nga mopalit ka og yuta ug balay aron makatilaw sad ang imuhang mga ginikanan ug kaharuhay sa pagpuyo. Ug gusto nimo nga imo sang himuan ug tindahan ang imuhang mga ginikanan kay aron naa sila poy kapaninguhaan. Ug ikaw naa sa imuhang pagkakuti-kutihan na pagkatao, pero ikaw dili jud ka dalo manggihatagon ka nga pagkatao ug dali ra sad ka mangluod. Ug mangluod ka dili jud ka magtingog-tingog maunang mga tao mataha diha kanimo. Ug ikaw, gusto jud ka nga mo asinso sa imuhang kinabuhi. Ug pag-ampo lang sad aron makatunong ka og asawa or bana nga buutan
o pag-ampo lang sad pod nga imong mga plano, panalanginan sa Ginoo, maunay hubad sa imong natawhan October 4. Daghang salamat sa inyohang pagpaminaw sa ako ang hubad sa natawhan o hubad sa damgo. Ug ayaw kalimot sa pag-like, share, comments, subscribe sa ako ang channel.